Dita Manuel Pardillada and family. Death anniversary of the late Romana Cabarubias, offered by Dina and Delia and Joanne. Souls of Alberto Jacosalem, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Fortunata Jacosalem. Souls of Clyde James, offered by Fritz Amido. Souls of Trinidad Epifanio, Rosita Isabelo, Maxima, Pipito, Rinicito, Bonifacio, Melicio, Leonarda, Nicolas Angelos, Sebastiana Santos, Eleuteria, JC, Danilo, Roland, offered by Marcelina Itol. Souls of Ambrosio, Presco, Marcelina, Narcisa, Maribet, Raimundo, Fernanda, Ruben, Ardiano, Evangelista, Daniel, Agripino, Genoviva, Rodolfo, Natalia, Eleanor, Ruel, offered by Joby and Romy Cubar Presbitero. Souls of Remihia, Segundo, Fermin, Nimisha, Ananias, Augusto, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Bustamante and Kibido family. Souls of Julia Bianca, Jeff Carl, Manolito, Jeffrey, Josefina, Dante, Florentina, Felipe, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Blanche, Mayormita and family. Souls of Mirna, Danilo, Romeo, Merlinda, Rosalio, Fortunata, Amar, Helen, Mario, Marisa, Daning, Anon, Balas, Benjamin, Antonio, Marlon Sr., Maurisa, and Andot. Pamisa sa mga kalagnilang Iluminada, Albercio Sr., Ruel, Virginia, Placido, Basilia, Sulpicio, Rufina, Eugenio, Mary Joy, Moises, Carmencita, Prisciliana, Tofilo. Og sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Albercio Arnigo Jr. Pamisa sa mga kalag nilang Teofilo, Prisciliana, Casimiro, Calextra, Constancio, Eriquita, Sosimo, Dolores, Septima, Saturnino, Isabelo, Ponciano, Antonieta, Pablo, Arvin, Sulpicio, Rufina, Iluminada, Albercio Sr., o sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Leona Alboro. Pamisa sa kalag nilang Antonio, Sabina, Sosima, Primitiva, Abondo, Eleuterio, Jessica, Remihia, o sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa, Lita Mahusay. Pamisa sa tanang kalag sa purgatorio, ilabila nilang Romeo, Danilo, Merna, Merlinda, Rosalio, Corazon, Anastasio, Fortunata, Tessie, Annabel, Roque, Angel, Helen, Mario, Fabio, Isidro, Rufina, Amar, Daning, Perpetua, Marisa, Garita, Jingling, Ilina, Benjamin, Antonio, Marlon Jr., Mauricia, ang nagpamisa, Chona, Colegio, and Marlon Bonbon. Kini nga misa atong ihalag alang sa katuyuan sa atong Papa, Santo Papa, Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oy, DD, Doctor of Sacred Theology, ug sa ato ang Cura Paruco, Reverend Father Promencio Mahusay. Mag-ampo kita, tinabangan usab sa atong patron, San Roque ug San Vicente Ferrer. Aron dadon nga do sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginhanglan, lakip ang hangyo nga nadawat sa parokya. Palihog, mangluhod, pag-ampo sa dili pa ang santos nga misa. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pag-ampo. Buhat ko, kalipay og mga pag-antos ning adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katiyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katiyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo nga magkahius sa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot. Sa paghalad siyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isip pari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug magyatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar.
Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidog nining imong alagad, mapausanon kaming nangalyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod, maing buntag pag-usab mga igsoon ko diyan ni Kristo. Aniya kita karon sa atong ikawalong adlaw sa Misa de Gallo, atong pilgrims nagikan sa lectors and cantors, Barangay Basak San Nicolas officers, Barangay San Nicolas staff and officers, Barangay Basak San Nicolas senior citizens and area 8 chapels, engineering, Buntoris, Kogun, Brotherhood, Lupa og Bilya Kalubihan. Atong mas presider karon ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Palihog manindog. Sa langit kami sidla karon dili sa makahayag sa kanato ilan na salaw sa gabi di banwagan kita sa Misiya, sa Misiya. Sa langit kami sila
sila karon dili sa makahayag sa kanatuliran at sa naong kagabi undi banwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Sa ngalan sa manug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Mga igsoon, aron maandam kita alang sa pagsalmot sa santos nga misa, pangayoon ta sa Dios nga pasayloon kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagakom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kaitaasan.
Makagagakom og tunay nga Dios sa pagpalandong namo sa nagkahiduol ng pagkatao sa imong anak nga nagpakiubos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen ug sa pagpuyuban kanamo nangamuyo kami maluoy unta siya kanamo nga imong dili takos nga mga alagad. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog haryoban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kangtuhuran. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Malakias. Mingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo sa pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy moanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong, inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muani siya sa paghukom, sama sa pagputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa kaputli sa plata ug bulawan. Unya ang mga halad nila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad, unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem. Ngadto sa Ginoo, makapahimuot kaniya sama kaniadto. Aniya gipadala ko kaninyo si Elias, ang propeta. Ano sa apa moabot ang adlaw sa Ginoo? Ang dako ug makalilisa nga adlaw, aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak ug sa kasing-kasing sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya moabot ako ug mohampak ug kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Ihangad ang inyong mga ulo, huwag tanaw, kayang inyong kaluwasan, haduol na. Ipakita ka nako, o Ginoo, ang imong mga paagi. Ug tudloi ako sa imong mga agianan. Agaka ko diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas.
Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini nagpakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultul siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ang tanang mga dalan sa Ginoo maayog makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makighigalang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang inyong mga ulo tanaw, kayang inyong kaluwasan haduol na. Samtang nahinalo ang kagabi, may ipagkakakulay na pinili siya. Nitaho ang pasturi silang nasaksiyan, pagkakabalaan kasanghil kilay-layan. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siya lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kanila. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli.
Ila na untang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang iyang ngalan. Mingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan, diha nakasulti si Zacarias ug gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod nining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana, unsa kaha ang kaugmao nining bata kay tataw kaayo nga ang gakong sa Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag ka natong tanan. Usa na lang yun kagabi akadlaon, no? Pag-abot na ako gikan sa kalubihan, medyo ubay-ubay na gyud naa sa unsa ni gawas, no? Nagsabwak na gito dapit. So nagpasabot na nga ang uhong ni say ni kuana ni tubo naghinay-hinay, no? Kay katong nangawala nga kuana nahikitan, nahibalik na. No, welcome to the Philippines. Mga kaigsunan ko, kinsa niyo din mga junior. Ang pangalan junior nga pareha na bang Romeo Junior, Timmy Junior, na Hill Junior, George Junior, or napoy senyora no nga kana nagsunod sa inahan, di lang juniora, napoy di lang junior ko napoy juniora. Kinsa niya din isang gamot. Usa. Kisay lain. Wala nagsunod sa inyong pangan, sa inyong amahan? Wa gyud? Ani na lang. Kinsay nagpangal, kisay naingalan din nga combination sa ilang inahan ug amahan. Hoy. Isang gamot. Kinang combination sa mama o papa. Nga, dalon tanan ba? Ha? Wala? Na? Very good. No? Kinsay nagngalan diri nga upat ka buok. Upat ka buok pangalan. Kay mao nay usoron. Dili lang usa, duha, tulo, upat. Manang maghangak ang maestra niya nagmaestro. Kuha niyo gabae, tagas kay nga ang rason po niya na alangan pa der, aron dili makit sa NBI. Di ko na mao ang rason, gusto ninyo ibutang tanan, unsay gusto sa inyong una-una. Bitaw, kung maghisgotag mga pangalan, the names that are given to us by our parents, dili na gikan sa mga ginikanan, but rather that names came from our God Himself. No, ang Ginoo may nagpangalan niya na munang ay mo kabalaka nga unsa ni naiuban nga maghandom nga may untang pangalan nako Piolo, pangalan nako John Lloyd, nasay pangalan nga Derek Ramsey, ay namo paghandom niya na. No, kay humana. Bitaw kanipod sad ang pagpanganak daghan sa ning seremonyas. Nahinomdom ba mo nga before manganak naago himuon nga seremonyas? Kinsa niya dinhi nahinomdom nga after sa pagpanganak ang unang hugaw sa bata inyong gikuha niya gikulkog sa kanaganing unsa ni sa ngipon. Wa nag-question ko niya na ngano. Unsay purpose niya naman? Hoy, kamo mahinungdan niya na. Aron dili magluya ang bata? O kung nahibawan pa ngaon na lamian ang tanan? Di ba? Kinsay na hinumdum sa ninyo dinhi nga aron matabian ang bata pakanon og kuan sa baboy.
Ninomdom mo? Kabuang man na ninyo. Di ba? Anang kinanglang aron matabian ang bata, pakanon ana. Nya ikadako inyong tampaluhon kay kusog kayo mo tubag-tubag. Kamo mahinungdan. Di ba? Ngano bitaw nagipakaon ninyo? Nahinomdom mo? Kaya ako nahinomdom jud ko sad sa una, no? Nga while nagluto ko sa among abuhan, ighangad nako, nagoy damurag putos, nagtuog ka ng balay putyukan. Nangutan ako sa kong mama na kumaon sa nang naa sa taas nga giputos og panapton, imo bitaw ng puso dong. Di ba? Oh, puso, I don't know ngano. Kaya aron di sad daw masakit dayon ang unsa ni bata. Nya na po'y lain. Aligri kaayo, kanapod sad ka ng kwan sa kalbasa, nga ihigot diri sa kilid. Kanang, unsa ni, kanang uo sa kalbasa, nga naman pud na. Aron, sa ngipon pud na, so na connection din na siya. Ano mo? Nga no, mo din ang ngipon magsanga tanan. Kaya na bangkel, niya upat ka buok bagang. Kamu sa po hinungdan niya na di ay? No, bitaw mga kaigsunan ko, ang pagkaanak sa bata, it is a gift, tinuod dili. Gasa, kay nga naman, dili tanan matagaan og anak. Naay nangandoy nga magkaanak, pero dili makaanak. Muning nahitabo kang Zacarias og ni Isabel, they are very blessed by God because God give them the grace of the prayer that they are asking for God. Nga makaanak yun in town. Kaysa itong hinumduman nato, sa una, no, kung wa kay anak, tinunglo ka man sa Dios. No, kung wa kay anak sa una, gikuang ka, kanagining you are cursed, no, by God. No, munang nangandoy gud ni ang duha ka magtiayon. Pero sa unsang paagiha, ang Dios mihatag man og dakong grasya niining magtiayon nga tiguang na. Sa pamaagi nga atong mailhan nga sa ako pa nang giingon, no, nga kining mga butanga plano sa Dios. It is a plan of God to us for our salvation. Kaysa pagkatinuod, Juan, John's name is not a typical name sa mga kaginikanan. Kaysa una, kung naay anak nga lalaki, kinahanglan sundon sa unsay pangan sa amahan, aron dili maputol ang legacy. Dili maputol ang kanagining unsay kaginikanan, aron makuang yun, masunod. No, kung unsay kaginikanan. Pero nahibong ang mga tao, nganong Juan ang gipangalan dili man Zacarias. O kining mga tao sad no, usahay no, hima ka na gining hilabtanon. Hinamdo mo, nakadungog mo ani, ang mga tao miingon, nganong kanang Juan man, nganong di man Zacarias, kamusay mo, buot-buot po mo, parehasa niya na sa mga mananabang, imbes ang gipangan sa kanagining unsani, ang bata, lahi sa birth certificate, kinsa ninyo din mga naay problema sa birth certificate. Hoy, nga mo ani sa opisina magyaw-yaw, nganong inani man akong ngalan? Alang di man nagini sa una, dili man ang mga inahan o amahan muari sa simbahan, o ato sa unsani, sa simbahan o sa kanagining munisipyo magparehistro, ang mga mananabang man. Ngano man ang mga mananabang, alangan, no, after mga anak, kinahanglan iadto man na sa simbahan o sa munisipyo ang pangalan, aron i-rehistro. Nya di man na makadtong inahan, ay kung na magdadapon na siyang inunlan, padungad to. Nya di masad masugo ang amahan. Kay ngano nainumdum ko sa pagkatao sa kong igsuon, nga among kamanghuran, mao di ay nga ang kaanggasani manandaba mo adto dito magparehistro, kay while nagutong pagmaayo diri ang asawa, ang bana nag-inom og kulapo. Nag-inom, di ba? Nainumdum mo? Or wa mo kay inumdum? Ako nainumdum padsug ko. No, munang dili sad kadto kay hubog na pud ang amahan. Munang adto nimo igtanaw nimo sa imong birth certificate, wa na, nagbali-bali na siya. No, na ang imbis unta female ka, nahimo kang male. No, imbis unta kanagining Suraida ang imong ngalan, gisunod sa imong mama, dili na Suraida, no, Luz Biminda na.
Luzon, Visayas, Mindanao, kay mo'y gustos, mananabang, kay mo'y iyang gustos, nga wa sa kaanak o babae. No? Mga kaigsunan ko, the name John is God's gracious. No? Or God has been merciful. So sa to pa, ang pagkatao ni Juan, gihimo sa giingon dinhi sa unang kasulatan ni Malakay, that John is the envoy of the covenant. Si Juan mao ang gipili sa Dios aron sa pag-prepare tungod og alang sa atong kaluwasan. It is God's gift not only for Zachariah and Elizabeth, but rather this is a gift for all of us who is very sinful and sorrowful sa atong kinabuhi. No? Kita nga naghandom sa kanigining Ginoo nga kita makasasala og nagantos sa kasakit nan kini si Juan gipadala sa Dios tungod og alang sa pagsabwag nga hapit na moabot ang Mesiyas. God reveals John's name for the purpose of our salvation. It is pure, it is simple, and it is love. So mga kaigsunan ko, ang pagkatao ni Juan, dalaygon gayud, dili lamang sa magtiayon, kundili dalaygon usab kanatong tanan nga naghandom sa Mesiyas nga atong gipaabot sa atong kinabuhi. Amen? Hinaot po ta, palihog manindog. Inubanan sa itong mga pag-ampo, mutuaw kita sa paghingon, Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, maginuso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa atong santos nga misa. Alang sa atong Santo Papa Leo XIV, sa atong Obispo Alberto Oy, og sa tanang nangalagad sa simbahan, nga sa kanunay ilang ipakita si Kristo, pinaagi sa ilang pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nangalagad sa katungdanang publiko, nga si Kristo maghatag kanilag kalumo sa kasing-kasing, alang sa mga linupigan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon, nga nagantos sa sakit o kamingaw, nga pinaagi sa gugma o pagpakabana sa uban, makita nila ang kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsunan nga nangamatay na, nga si Kristo magdala nila sa kalipayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Dinasa inyo tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, pangayuon ta sa Dios ang atong mga personal nga mga panginahanglan.
ug sampiton ta si Maria sa pagingon. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Among langit nga Amahan, nangamuyo kami kanimo nga imong dunggo nga among mga pag-ampo, kaya among kining gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod atong giyawag nga ang pilgrims, ang lectors and cantors, Barangay Pasak San Nicolas, staff and officers, Barangay San Nicolas Senior Citizens, Area 8 Chapels, Engineering Bunturis, Kugun, Brotherhood, Lupaug, Bilya, Kulubihan, sa pagkuyog sa tong offertory procession. Andaw sa Pasko, marami ang mayutay kong gasa, kanimo bisan di takot. Alakoy mula Saway pulong, nawa malitok sa uwan. Inilang umawi, kamusta tumawi, inatas sa langit, Panginoon tayo. Andaw sa Pasko, iyak, mayutay kong gasa, kanimo bisan di takot. Alakoy mula Langit atas, saway pulong, nawa malitok sa uwan. Inilang umawi, kamusta tumawi, inatas sa langit, Panginoon tayo. Maigsoon pagampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan magkagagakong sa tanan. Tuwato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga maoy kahingpitan sa among pagsimba sa Dios. Makapuypoy unta kanimo aron sa ulogon namo sa puti nga kasing-kasing ang sinugdanang mga adlaw sa among manunubos. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoong manaka ninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagakom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay gisangyaw sa ni Juan nga magubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya mao ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diya sa pag-ampo, tugob ang amo mga kasing-kasing sa kahinangup ug pagdaig ug busa. Uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagkatigom ikaw ug mga tao alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, aniya kining mga gasa, himuha kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Nga misugo kanamo pagsaulog ining misteryo, nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usaba, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabungtan. Ang dugo nga giula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagabanaw ug sa iyang pagkayam nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga na kanimo, itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining sa among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo ngana sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibok kalimutan. Ligo na diha sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo among papa, si Alberto among obispo ug ang tanang mga obiso ban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nini imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapaunguron padayon na sa imong gingarian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diya kaniya, gihatag kanimo makagagakong nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita sa amahan natong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami karunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kunili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buyog-hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. At ipakita nga itong panaginig sunay, panagdait, manaka ninyo. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulaan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O ginuhuman kami mga busog sa langit nung gasa, ihatag ang imong kalinaw, aron samtang nagsigang amo mga suga sa pagtuo, maandam kami sa pagsugat sa imong umabot nga inigugmang uyamot nga anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod, may buntag pag-usab, may sunod ka ni Kristo. Ning bahina, atong idayan-dayan ang ato ang bayong sa atong ang Advent trees. Before nato idayan-dayan, ato sang i-check atong harvest nga hapon. Sa ikapito kadlaw, diri sa center, niabot kini og 13,803 pesos og 75 centavos. Sa Bilya Kalubihan, nga share na to, 2,804 pesos. Total gahapon, 16,607 and 75 centavos. Sulod sa pito kaadlaw, niabot na kita ang tong bayong harvest og 112,753 and 61 centavos. Daga na to masipang pakpak atong kaugalingon. So nining bahina akong giawhag atong mga kaigsuonan nga naa diri sa sulod sa simbahan, may muuna mo dayan-dayan sa tong bayong choir. Palihog ko sa music. Angels we have
In excelsis Deo, in excelsis Deo. Shepherd, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say what may the tidings be, which inspire your heavenly song. In excelsis Deo, in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see, He was birthed, the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. In excelsis Deo, in excelsis Deo. See him in the manger laid, Jesus, Lord of heaven and earth. Mary, Joseph, lend your aid, celebrate our Savior's birth. In excelsis Deo, in excelsis Deo. Angels did say, was the certain for shepherds in fields as they lay, in fields where they gleaming as sheep, on a cold winter's night, there's no house so deep. Is the King of Israel. And saw a star shining in the east, beyond them far, and to the earth it gave great light, and so it continued both day and night. Is the King of Israel. Mga pahibalon, nagpadayon sa gihapon ng ato ang pagdawat ug mga donation in cash or in kind para sa ato ang adopted parish, ang Santo Niño Kuasay Parish sa Nailon, Bugos City, Cebu. Agig pagsaulog sa ato ang ika-50th founding anniversary sa ato ang parokya, aduna kita ipahigayon nga mass wedding o confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na ang ato ang pagdawat o pagpanglista sa confirmation alang sa dugang information duo lang sa ato ang opisina. Karong December 30, 2025, ato ang dedication of the church
At the same time, ang ato ang Parish Family Day. Human gayud sa alas 6 sa gabi nga Santos nga Misa, mag-agapi kita. Unya, kinsa tong ganahan mo present, palihog lang duol sa ato ang PYCC. Gidapit kitang tanan sa pagtambong. December 24 ug December 31, ang ato ang midnight mass, pagsugat sa Pasko ug sa bagong tuig, alas 9:30 sa gabi. December 25 and January 1, Sunday Mass schedule. So atong misa ni December 25, January 1, alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 9:30 sa buntag, alas 4:30 sa hapon, ug alas 6 sa gabi. Sa mga sponsors, nato ang Misa de Gallo, Midnight Masses, Christmas Day and New Year's Day Mass, palihog lang pagduol sa atong opisina. Ugma sa ato ang katapusan o ikasiyam nga adlaw nga Misa de Gallo, ato ang pilgrims magikan sa Parish Caritas, Ubos Puso Don Rosarian, Rago Lumber, Area 9 Chapels, Ubos Puso, Panagsama, Bamboo Grove, Sangi, Bagong Katilingban, Lupa o Living Water. Atong choir ugma, ang Couples for Christ, ang ato ang mass sponsor, Patigi Family, 2000 Hail Mary, Divine Mercy Group for Prayer. Atong mass presider ugma, ang ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuonan nga mihatag sa ilang katakos ug bahandi aron magmalampuson ato ang ikawalo nga adlaw nga Misa de Gallo sa ato ang tanod og beeper from Barangay Basak Pardo, headed by Barangay Captain June Tumulak, sa CCTO and police officers nga nasahin sa atong parish. Daghan kayong salamat sa atong mga pilgrims, ang lectors and cantors, Barangay Basak San Nicolas officers and staff, Barangay Basak San Nicolas senior citizens, Area 8 Chapels, Engineering, Bunturis, Kugon, Brotherhood, Lupa o Bilya Kalubihan. O kaninyong tanan nga way puas nga mitambong sa ato ang ikawalong adlaw nga Misa de Gallo, daghan kayong salamat. Daghan atong masibang pakpak atong kaugalingon. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir from Couples for Christ, sa ato ang lectors, cantor of the psalm, sa ato ang mga gift bearers, sa ato ang greeters, usherettes, liturgical arts and environment ministry, digital communication ministry, ministry of altar servers, extra ministers of Holy Communion. Ug sa ato ang mass presider nga nagpahinumdum kanato that John is God's gift, not only for Zacharias and Elizabeth, but rather it is a gift for all of us who is very sinful and sorrowful sa atong kinabuhi. God reveals John's name for the purpose of our salvation. It is pure, it is simple, and it is love. Ang pagkatao ni Juan, dalaygon gayud, dili lamang sa magpiayon, kundili dalaygon usab kanatong tanan nga naghandom sa Mesiyas nga atong gipaabot sa atong kinabuhi. Ang ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon, taga atong masipang pakpak pasalamat. Ang Ginoo manaka ninyo. Kung manalangin kaninyo ang Dios nga makagagakom sa tanan, ang Ama, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Hapos na ang misa, dadang kaginaw ni Kristo. Dagan kayong salamat, maing buntag, amping ug ampo kanunay.